Seventh, God is good all the time. Era pa. Sa tanda kakina no konda ni inaligira sa kambauli na benon tapos sa iyo. Era pa. Ilang inukukulay hindi may mo may kay kaya mga di ka na dautay di matami nonon detay ay tapos sa iyo. Nang atiteka ni kamauli no koimi nonon tapos sa iyo. Kanda pene ni mauli ni kapena ra koraki. Era pa. Subusimain kami ni kapere na kondara tali mauli nang wakin na ginonon de awayo. Yagi maning ate kaya arairua kanano pa arairua kami na irarikira. Kamauli kami subusimain kami na kondara aratali mauli nang wakin nonon tatay ay. Kakakita ko na konti tamera di karawa bugina ba sa mga peninaban ikot ang kinulan na raos tapo yun. Takanta nga ba sina teka materaw arate sina taraya ba na ki kariw nonon ti tumantabu katayan kariketes pang ada ng mga spaya ano toro tuwe na kuilay nonon ti na kuilay nonon ti tingapong anang tamero ayo. Asa gimana nga teka na toro ti aso ada ngaya ada wina ana teka ti tuwe na kuilay nonon ti tingapong ayo. Ngaya ada ng kamalagay lang kay nonon ti tawo ayo tuwa ada misinari kawabe silang inukukulay na bangkay na kain ti kulubu kaya kain nanay busumaya ko inanon ti tapos sa iyo. Korapan na makatawroy sa silang inukukulay nung oray rom inanon ti tapos sa iyo. Eko ano korak ano korak ye tekatanong kaya bukin tekatamero ano kung na nakapara-para sa mga bonday sa riki pati bubusi na ko'y miyara korak ini kabani sa taya. Tapi ento wala ngaya karo ta kapara-para po si to karo ta kapara-para po si tiliwa ari nariya indanga pa tirare era ari nariya indanga ngai nang kande irang mo dire kara tapi rang ngai nakante karesa si de boto ka sinasiyang okay skawa ba de tirang ko nari de tapaya ta kapara-para irang ini kanga karawana monte kanga aron momokana monte kanga aron. Kasi kakahitaw ba? Yang ano natin, tarataki dito tayo, bangaya nakarota ka para kayo, namunti ka nga. Ayo, era na ba the great mission, okay? This pang amon de bubrakay. Ngayon kain ti karesa. Sinakarinda. Basta ako na ben, hindi kirura ta kanuanga. Ako na ben, hindi kirura. Tirang ko na ni. Sepangara. Inon tuwa tayo akin ang tayo. Ayan ito ba kakawag kaya na kaya karesa sa penin puto ka para sa penin kokono ba kinokon sa pangara. Okay? Ayan sinakatayin kakatamero ayo sa aratataro ba yan ano koroy di tirang ko lali ito akin ka penin. Sa penin tigiroin ka penin nun tapos ayo sina kaukilan ti tataro tamo na kami na yay sina penin ng katurubuwa. Sa pubaragin tataro. Deswa montemaka yoo at tapota at tapuram. Sinupoy ko as kaswaroy ko inon titape sa saro ko inon tayo. Kura pa bugin timarurong ari sa mga penen na penikotak. Sa kakahitaw nam kakapaya. Inon bong ay kasan nako. Inon tapong pain ka penen kaysa sa penen karikay kurang idaharap pa. As kakuha pa saro ko nam tapong ayunos alas lang yay mga uringa tukin am karikay yay. Kora pa sebenarnya baru inon Jawa yo asa busi po kono roni na kono kauki na ron inon tita Jawa yo kono roni na pas nang ora ro yam te kasi nakada kasina diri ya na sinadiya kina inon Jawa yo asa na mawakin na ina ri kita ka kora no ko inon tita pa sayo sa busi po kono ram toro inon tita yo ada ngayon na winam te
Kuna ngalila te marurung ngaida ni kapana ikai kati karisa. Morari ki non te spanga swa kinda non ta para para tayo. Kuna ngalila te kora te marurung inon te tawaka awaki nang tayo. Sa busipo na kanila tami merori pasangan korai spangara ay ka kakawak ngaida ikai ni kapana kati karisa. Emo meron te misinari tangay tahan kay din kapana apon ngaida ngaida kakapana kati karisa. Kakamaray ara pura kay puntahan pura ngaida saki kororoy. Ay kay ratareron na sa Yesu. Amen. Sinakaw giran de janene sinabi na dirak sa kamuamua aran na rawen tekuna tawana sa busiko de antay de kunahan katuwa de tekuna pataku wa enanang Lori bukit di ara sa katuwa na beto kuna dia mana nga uyon ni kawayu. Berapa melanda kata kakawag sa pulimin na ba inon tubus mai inon te tabe sa yo ye irora te manda ya kanga yes ponure inon tayo yes porin ako kure na ba te nanga te pana tubus mai na ko mo na kamauri na ko inon tabe sa yo antay re kata kami tamo na may sa taya kanga ko iruwa ipo ko tayo ko na sa pusumai ko inon te tabe sa yo ko ra pa ko inon tayo na dugo ora karya mera rakapui sabusi radi kan upaya kerak sa tataro bugin nara sina tataro bugin arakapui mera karya sabu beraki an tataro sini poiko sikai tau ko tamera tiasu Ibugin nam tangira. Omba si suaro ya istimetuan. Nikakarikin tepung ya koraki.
Inulon tiyaw ayo tameran nam tabesay. Sa wosi. Dite ayo arakabi mera kalia. Kabuyan kakapayaki na Yesu ada kosan nanganganir. Sinakakyan ako dite ayo papunampay. Ni ko ta kita mera me arakaria. Akia anak ko may nanurat Yesu ni kandangan dite ay. Sa pusi ko ta mera. Kung nabusumaya ikay. Paanamin na nalpungan ay bugin wakinan na may karesa. Kakapayay ikay Yesu sa pusi ko. Kakapayay na nano akia nga ikay Yesu. Akaw ngayon ngay ikay ni kapilit Yesu. Pasinatin mo ito nangangantay na ko nalum may ang kanta ni nga tamer. Pay kaya return na ko milon Kristo Yesu ang ayarawiyaw sa kameo. Amen. Happy Sabbath. God is good all the time. And the work the way. Ay. Nakabusmay nakon ay busite men. Ari yang atu busmay tayo. Busi nga yato ni busmayak. Ya busmay ko. Di takomen lumane. Nakon di arawan tayo tayo. Ikarapyan na ba usmay na kami kami meta kundi live Facebook at YouTube. Sa usmay na ba kami na kundi natin mauri papang tayo. Usmay ko na ba kwede kung oran radio kita pa dia ko menayay ya usmay ko na ba na kundi tiyawa asinang din na ko na tayo. Iman na sina din na ko nibuan na dahil mauri na suara. Tetapi sa iyo, ikaw kukuray pa, mga yay. Timen na, ay mga tauroy pa, nakakabayaki na tayo. Ni tirang alimetang, tatira ka. Si kawawa ba, ate ikaw warinig akakabayaki ron Yesu. Akakabayagi o ni Yesu. Ngayon dahil sagi karawad na babisito ito ay ate ay kawaririk. Yesu ang iwaririk ay uwatak na konti tempora. Ngayon dahil kanji ni kaismong nasira ikaw waririk sinawusi yan na pinakon. Tuwan tari mauri ba sina pusumaya nakakapaya na ba Yesua ari na inanganak yarati ay. Ngayon dahil nabusiya ni tirang alimetang ba
Abusia sinana ba o tame ana tainay na yo kasina tataron ni kakapaya may mga may kay. Ay busia to numane abe eronin tayo sina kain katoka bayda ni kakapaya tayo. Ang ay nakadya ka rin siya sina dito yari si tataro yay may mga may kay ang kami kam tataro na ba iromi ibukin tatinay niyo. Sina tataro. Tamera Yehowa ta poto sini boy ko sikai tau ko. Ibuki ya tay ka wori riki. Ndai yo tamera nitirang ametang sa tataro ibuki na. Titayay. Pako nakakapaya. Titayay yo tiasua. Ay narikira ka patitay ayong yape. Iro ya tamera mesina na oy morara ki tiasua. Nakoy tamera. Kuna nakakapaya dikira kena. Pena dikira ka patitay. Ena ninukuri na petiasua. Anti bugim tayo na ko tiyamer. Bukira ngay na kanti karisa pasinangan na pera puto ka. Na kung titinay niya. Morali kita men na mesinana. Panakali kita kaya ng kantani. Kakapaya miyang titiyay. Pasabusi ko yung Kristo Yesu. Ngayarawi oras sa kami. Amen. Tapos sa iyo, sinang din ako kanina. Jawa iyo, sinang din ako kanina nun di. Aratan mo uri, babag, sinakarigas pangarap na natin ka tiyaso. Imay na sinadin ako, yun na natin ka tiyaso. Sila mga busiya di kita may na maka. Paya na ronira. Sa puperakin taro. Tamera ako maka. Sa tahuroy, pasinangungura am teka. Ari na ko na ni kitya pa. Tukura-kura ina nora. O temerungi na nora tamera. Ni karukwat dere ko mga okay. Ya busi ko kami bubugi. Naku ngoy na tegi nam teka. Pa ko na wina wiung ditayo. Ko na kapara yaw bure kay punte ko na metirangay. Kapara yara bure ngay kay ni kapenera. Kay Shakira busi mayra panasim may kaspo ngay metam ditayo. Pai kay return kani ko don Kristo Yesu ang ayara wi awar sa kambe. Amen. Si pangaran di tapos say. Akangay tiya ka na. Tay kokoro ko. Kaya tay nako 5 eh. Tay kokoro ko. Kaya tay nako 5 eh. Tewari debok yani epera. Temakoro debuina. Kibuna wabuyi mewa. Ni karuko wabuyi wedi mewa. Tewari debok yani epera. Temakoro debuina. Kibuna ni wabuyi mewa. Wabuyi wedi mewa. Tara ya pa nawari ke megai. Anjera ide ya yo. Aita ku tiakana. Osinatai tara niyango yarora. Pasongan nikaya kinira nikarika te tangira. Memakuri ay kararoy. Nasinatai kaki te boboshira na yaroy tapi mang. Nasinatete ni kaungaira. Nikakorakoray daliki. Nikakorakoray daliki yay. Intero ane kam nora te pong ari yay. Pa yakandok. Nakoagiarik. Sinatay tara niyangoira ke niyango yarora. Pasongan ni kaya kinira nikarika te tangira memakuri ay kararoy. Sinatay kaki te puposira na yaroy tapi mang. Na sinatete ni kaungaira. Nikakorakoray daliki. Nikakorakoray daliki yay. Intero ane kam nora te pong ari. Te pong ari yay pa yakandok.
Ro. Sipon na kikanta ni nga kiba sinanako na kung singaira. Yang wajay epene urama kana nota. Ki epene urana nota. Oh, ana jaina. Meyei. Ki ana jaina jaya meyei. Ayana meyei towana. Niko sinako niko koro. Oh, tira ako na nori ana dikina kon jaya ani ko sinako niko koro an. Ena poni kieri kaku urana. Ena poni mete. Ngana ko koro singai. Mangkana ko mga na yan, ikaw aki yan, ako buko yaron na yan. Aki yaura yagay. Ene mga mo nura, ni mga otama ka na pe, onti me tu aura na. Awan yang kanya roya grisan ni ko siya. Ngayon ka nga tayan na yan. Asura maka, menota maka, ngana sigo ko sira. Sinanora aramoni yang. Ito ko ramon yang si kay na noira ngayon ni kapen. Si po ni kay na noira ngayon ni kapen. Diyan ko rongo si songoran di tayo de kibuwa suwaligen tayo. E punte kiniya rongo ya mo ni Kristian. Ay ka punte na ni utaya. Aki happen nonu mekina Yesu Kristo. On tita yan o epes de pa ingirina kilo ya Christian. Saki si de tautekan Rom. Na po ni ya na pa. Tani kay di intero ni utay. Imay nuruakan de tempora. 1970 ari Rome. O to pa yari kinako ya Christian. Dita yan. Amen. Amek. Kirisa na ikapunta na ni utaya. Apel ni kita na de anuan ni utaya wa ayere ki tiyo ni mekiro ya rio ni mekina ni Yesu Kristo. Beta pa yeri ki na koy to kora kay. Yero ko iro ya te mek. Ye ka a kamera kaki. Ye ya abu ya makuri. Me ngaya. Opo na yausu. Ya kadi katena no iroya ni karape. Ari akarape ya me iroya. Roya ni giri nanari kan ay kota kari roya no ni meki. Pa amego. Araw ne nang ngotar pa ngaiya na betan ni min Yesu. Kaya ngaiya na betan no ni meki na Yesu. Akara roya men te karisa. O yero ko iroya te tani kai. Go. Ya bu di karape pa ay tirawa ni menenon takanganga ya bu de me basime ay wowa de rapata ay kina ko ya Christian ay papon de tautekan Rom o mga pun na itan kay di yutay o tira bukina. Hanya bugina ba yaro ko te pa ingirina kilo yi ngaya ya pun doko ilo ye te paranal ma te sakoro bugina ko ye yebera etako dai kaki te poposin kami dai to kintangira dai to kini ikaw ngaunga iberen nami awan te pa ya te akin te sakoro bugina ko yebera patera bugina Ibugi na bandita yerero ko ye jarawawata. Mekhangangan demeu. Sinapun kay na noida ni kapen. Sinapun kay na noida ni kapen. Kanaro na pa, yero ko tayo jakanganga. O ipun te suguhanin, ipun te dawatan niya, aron na, ipun te yangwan niya, aron. Sira na ko nandiki. Enapondi kita te paranak. Enapondi kita buang.
Rau. Tinga na irun rorom. Ena ko na nubuka kapipitian sila no erawawat. Tinga na irun rorom. Ena ko na nubuka sila no. Kina ko na nubuka kapipitian sila no erawawat. Tong kana yasan do ko idum ti erawawat at tayo na. Pata ko pa irang. Kita ko meku. Kita warawawat ang tapayari kini mayangam. Karang nali kindi akin na ko warawawat ang dimewe. Oto yan ko inuman ko ng kangay. Nang kiri kaki mo. Kita yan ko inuman ko ng kangay. Taon ng bundoray mo. Benti tayo yan ko siya irorom. May po ni kain na muni na kinat. Oye, puno ko na peningan ako, sino ko pa sa tardaw ni? O, ang kiyang kikunuri, o, ito karakin na nung nagkukuri, bako nang sumaya na yung ari, o, kukuri. Kumani nga, tirawawa tayo ko sa limin na nun. O, kumana nga, o, kutak, shhh. Wakuri ka nga, nagiro ko, yagi manang. O, hani, ito pa yaran kawag. Aray nga na ko yarora. Ina ko na nabukiyan, nguta tirawawa tayo yamin na yun, ano na. Patsira tirawawa tayo yamin na yun, nga na sino ko kuningan ako ya. Ina ko na nanganiya, tunga. Saksi nga ya. Tiya kay Kararoy. Ako na ni mga kamerunong at sinano. Nang tauroy ni Kikiri Kaki. Tiya kay Kararoy. Ako na ni mga kamerunong at sinano. Nang tauroy ni Kikiri Kaki. Inang mo na ni Parananon di Sony Meki. Inang mo na ni Kikiri Kaki di Sony Meki. Mengki yung di tiya kay nang tamero ari. Erang na roy ari. Yetikin ano na yay. O yung mga hausin ano na. Ditay na. O, yero ko ito. Tinano. Aka nga ya para nano. Ayo. Ngay, ikairaki. Iroronga. O, yapo ni katayan, ni kakiya, tapay ayo na uyang. O, ya katayan, po ni kakuraya, po ni iro. O, wag ya pa, yan ako. Bali, kayo mo, dito yan. Yan ako pandang to karabyaw, di meren nga kibay bondik. O, iya, kinakiya, wanganga. Evet, jay na ba, jay, taratake. Naku, may kay. O, yan ako na nako, ingari. Punan ito pa yan, sinakoroy ang airomet. Singari, si katayan ni kanak ito pa yan, remen na inanurari. Remen ang darayang. Gis daraki, wakya nakanganga. Mga yari na nun, ari. Kaya po ni paituan. Kangayaron tari. Eto ni, yoro, inang inay. Anak kamasan, bubus, nako, abayang, yay, dita po, ano yung minay, abayang, yay. Kangay, inay, yapon girasi na perapatan na, yapon nura na peti. Kangay, yagi, pera, yapon nasi na pe, nano, yapon ni kapindoy, nano, kunora jasib, kunora jatano, kunora teiga, kunora jara. Tukoy, kunora jara na, inano. Ako busuara ina no tetapuan, bera ini. Nakana ko taraya. Kung na nora tebun ni pekwa ke pekwa ya papa ke karawan ni meni dagin jasib. Kanga itiaka ina no an. Ikataya ni kasikiro mo ikataya ni kamina wi ba na wi ngare. Bera ina no wari Punte rawa ta ya kire garon. Bari ya bitya kino may kay. O yanga na kitaya ka nang hindi kare wede. Erang ituro betinano. Ongi yung o paya kaya na inanoy kay apo ni ko una ko na pe o yapon na makina na pe bibete o mo ngari wari ay punte mo ngari roy ay sakit mo ngari ni kaya kini mo ngari ay punte mo ngari roy o yaman nga meti te ungan o yaman nga meti to kora te merunu awani te pa ina pe era ni kakawaki kanje karesa Aratete erang temero. Aratete enang karibirede. Ngana stekin na nakundora enang tepe ni kikiri kaki. Inahangan na tunga. Ay, yari ni kakawa kiti tete kanje karisa.
Ngana na pasikabure te inera tete. O tari romani ra kanga ya pusi pata peni ke di kaki. Ya poni ke di kaki ne pe ni mena yandi besin ki to ni mena yandi ra. Ai. Ni kara pe nagi mengo sinok. Ai sina ka waki na tete kanje kasi. Sina me waki tete eta me ro pa yongo nunga. Temen na ye. Yongo ni kora temen na ye. Kanje kasi ki hatona ki tira wa tari. Tangira te kaunga. Tangira te ka eta me ro. Ai ko tangira te ka ana ti me to ni me ku ye ki ana ki di ka ki ye. To wana ri kita bayar ni ka hawaki. Ndo na kinara moni yang. Punte ko takin tataro. Yo ko na nungo ta tira wa ti o ta rai. Ro wa yo to bayar ni ka hawaki. Te ko takin tataro. Ni poni me ngara sina poni ye ni ko sira tataro. Poni na no ni me ngara. Erang ni ka hawaki ti me un tataro ina non te me ngara. Ntapo akisimena yai. Nara community ante tapo ari sikona nako yai. Era ini kakawaki te ko takin tataro. Ngana ko kasi pone merorom to yon te pone yingi bata kakatipas. Koro ko na pe kakaragi na ngaya. Pawari. O to kan nang mena ko ako nang kangay ngay. O ngay na pe ngay. O wara. O sa tataro mo. Era ko na pe kan tataro. Ilang ururi nga temen na te ana toro te we te pasta. Te wayo e ponna ki kona ena suku ana tataro. Ikas po mga iya meruro mga iya sinang na ko ya tataro na. O nga ye isme ka ngay. Edi ni kora uyay. Yung mga kaspo na mga iya tayo na. Sika karagi wari. E mga tataro na. E mga po ni kawaray na utapo ingay mo kuri pondi gigay yung ngay karaway ndanari wari kita tira na wala ikaroy. O ya ko sinabi anak ko te missionary. Anak ko may kay. Si meruro ay iyang anak niya ni kaungon antukin dita yan ang doon ako. Natataro mo na may angwe. Angay ya. Raw wiray ni kakawag iti may ang tataro. Tigo ko takin tataro. E napun ko na nangatiraw. O tiyo taroy. Ay muarara di kipuni inano ni may angara. Ngana simua na ayo inano ni may angara. At tigo ko takin tataro. Si tataro di tayo di si tataro di nga pong imahin na marakira si ko siran naratay po si benin po si kain tataro ibukin kaswarawan ka na. O to tirana di imani manangam na sila na kontirinay si bitayan na may pantataro imani manangam na kontirinay to imani manangan kain na pem kita anta imani manangan na ko ni makuri kuya tayan na may pantataro imani manangam ni makuri ira ini kakawag kita igoy takin tataro pa nakatime to atiraw kana ya kinang pesi tataro inanon demenga kita inanon je kharisa o tatan ninang pesi din nako kana pon di na petemere na tautan ya pon din nako na petatan. Au, ibu kina peka kora nungko kora na onga. Ngi nungko kora kona na pa na onga. Paya taya paya kani peni na po. Ngaya ane to wana kanga rona kin nebeji. Aramoni yang unti tayo. Ani sinan woni yang. Angka yai min debu me wo ya ri ni arani ngani to apen mo sino tenan tan me odi me sinakatayin ka be sira ge. Ara woni yang ngani ta. Te tangira o te makuri e roiroi e veve. Na ko kiari? Te tangira o te makuri e roiroi e veve. E veve kanga chora ki nakaki no kopi ko. E mengaja kari kanga te fru. E busin kai te fru. O nga ya bunne ya kaki na te tangira o te makuri e roiroi nga ya e veve na. Ndeta yari siko takiai. Oh, sina pun kamera lungia tapi men. Sina pun kari kia demeru no ko yerora tapi men. Na yeron na sino orient tayo. Ana yeron na bay no orient tayo kanok. Pato igo taki. Yang ante dekare sete tunga. Yuru nga tayo na. Ete di. Rasa kay diri gyara metanui. Kanga erang sikiroi te pai te kapara yo. Pasime kanga e kauta te karesha. Ay ponnes. Punnan roi. Patay ko taki. Ibukin te uya. E ponna nga te merurung ni na koira ni kapen. Ay ta ko rasa kay
To sinang pun nagi kamu sirawada pa yate takapara-parayo. Punnan ni Roy to ko ni ko. Te ko tak te te si ko tak yai. Si poni kamerungi ar hor tak akita pemen. Ngana ke te ko tak. O enagi no rak takamaguri ro ya akita pemen. O wanagu unga on ki anagi ranari. Anagi merurung. Anako itemen na kona ni menga ide ka hari temen. Ngai te makuri na ko yere ko te meto ni ko roya. Ngai ye kona na ben ni ka temen. O ina ye kian terora. Ta to wana yesa ni karakin na mai mai. Te tanga te wana ibondiki. Tanga yo kanji ka risen ni ka chipong ibondiki. Abu ni ku ure ina be abu ni ngare na be abu ni nake yakanga. Akai di roy na siya. Ataka karon na siya. Yei de tanga ila ligia na yetabo. Abu ti metuan ni metak. On tara iya. Na tira ligi na ko yete tanga ay kay. E pa kana noya. E pa kana noya tena ni makuri na ko ya kiano oria. O de ka kiya ya watangi dia pa na puni ka kairi na ben ka kiari. Saksi ngai. Nang kanaro na pa ye jama dati meto ni ko koron te makuri ya kiroi. Nang ki ko kapuan te makuri ya roi. O wani ne menga de ka kiyai. Ine menga de ka kiyai yo ine menga puni karawani ya ngoya. Yera tu wayo. Ki yera ni ye. Ai ti meto ni ko ndi pe yo ti meto ni ko ro te pa ye kiroi no ko ino ngai. I ko ro ye no ko. Te pa ye roi. Ko no ko be no ko ye no ko. Ye ko ro te pa ye mo ngari no ko mo ye ra ri. O ya si ko ro ye no ko mi ya ko ro ye no ko ya ka ina dikina. Te makuri to wana roi ri na poni kai dia o meta ikarang mais. Tira ara makuri roi ri sina kona ni koroi. Na kona ni kai dia o meta ikarang mais. Sibuni kona ni yang oya. Asibuni kona tara-tarai. Tira te pa yan na koroi. Na kona ni kai dia o meta ikarang mais. Kina kona ni ki o meta ikarang mais. Dia karesha. Punte tabu ya kapu perage de tangira. Ari kira ke yai makuri ai karoroi. Poncio nora kine pe ibukia akia urua kina noia. Rau. Sina kita kupa. Pusi ngai das pusi kanje karesha wagen. Mengai ai non dia karesha. Oh ya tagi pa, punte tapu ya kapu pera kia kiai de tangira. Kia tapu ya pera kia kiai de tangira. Punte tapu na pare, ya kari kira kia ayamo ya kari kira kia mau kuri karoi. O ngaya, punte yo nora kina be bukia akia urua kina noia. Tapi men nato. Saya ngai da kurang dari mauri. Pasal pun nang buah. Ayo, saya kita sila men esen dia kina ayo erang no mais. Nah, sabun nang mina ngai da sabun nang pure be buang ngai da sila ngai dari mauri. Row. Ayo John Norak. Even the missionary, even the rumane, even antai diga again na konan jagar siya. E kaina no te na komen tar mauri. Siben Noraki. Siben ni kaina no tapay Noraki. Siben ni kaina no tapay es na marurung yai. Saksi temenna ayorak. Ni kapen yo ama tapen ni suwag in jorak in John nabayo. Orak in tebure. Nangayari sinakatime to aruro ko ra pasong ang time to ni kakariki tukta na min tukta na temerulung. Mente pa inorak. Pati pa inorak ari teki nagikay punakian na yaro ng John nabe. Te pa inorak ari kuno ngurayakin na ikay. Pusitekan Yesu. Pusitekan Yesu maka nakona ni pa inorak iya choraki ari ko rawan ro ko yai ikay bugina.
Pahuangay. Yapunta ni nga rin, ito ginanuway. Yaki ko nanto ginanom ni karong ko kay ako kapet ginanom na ko kay espato ko anore angay ya busya kita payaro ito bayay. Ayo punjo nora kinako irangay ni kapet. Asina karkiya yay merulung ira. Ako ra. Njara ay Yesu. Siya po sila ginira. Antay ay kuna ni kaunga ante pongay. Sisira gini ko ngayon na ben na sisira ginay. O sinakakay. Ay antay ay sinang kuna ni kaunga ante pongay. Kaya antay yan nang kuna ni kaunga ante pongay. Kuwataratara yan na ba? Kaya yan na ba? O kwa this town na ba? Nanakumuha na ni kaunga ni ko. Nanakumuha na ni kaunga ante wari. O mga tak. O antay ya kay nanuad demuha nga rin. Kita metanga rin. To sa ato nga pati metanga rin, pati muha nga rin, yay na baran do pa yaya glori at demuha nga rin. Nasa aran na pati metanga rin. Antay, kay nanuad na pati metanga rin. Ako na ko'y nakukota na muam na ko'y na, kung metanga rin ako'y na. Pero yung nga na pen merulong yay. Yung nga na pen kura-kura yay. O antay, kay nanuad kawarakina. Antay, kay nanuad kawarakina. O antay, kay nanuad titataro. Sabon katiya pati sila kinakuha na hindi awan taras eh. Antay kay nanuy pa ikay. Pasinan ako, sinanigidi ay roya pa. Nga ni ko merurong. Nga ni kora-kora. Sina Nora, arakatinuan niya o gaya pun narakapan niya na ba? Jadayo. Ay tagdiya ka na. Inang rokod tepong. Inang rokod tepong. Ayo po ni kabanyan di tiki bunteka ni kauling. Ngkay kam nora tepong ngari bayakan roko. Raw. Tepong ngari bondokin Yesu. Awan na ni punti pirita ari anang penentok yay tayeni meraki. Aki sinorin John nabe ay. Anang penin to kiyay anang penin nakay tirani meta anang penin ni kawag kiyay rani meta ni kapen. Sinangag mga nora tirawawat. Sinang sinora titangi na penang tuto kan kain tayo nak. Raw sinakati me doira. O sinakati me doira tira. Sinakati me doira ni ko sira. Sinakatime tuha ti tangi-tangiri. Sinakatime tuha ti kanta ni nga. Mga kakanta ni nga o kinarawe ay Yesu Kristo. Pa o matay ka aki ay kanta ni nga ni kakanta ni nga o kintewe. Apon na ko na pen nakiya tapay ako nan katawroy ay. Ibugin na pa aki ay kanta ni nga ibugin do kintewe. Mga ira ay kas sidatakarwaya o kin Yesu Kristo ta kanta ni nga yo. Sinakatime doy ni ta kanta ni nga. Bangka na na ba si katime to nung takanta ni ngani o ina pun lo ko irura ti yang wasina ko na ni katawroy ray man ta yari yo kay dewe ina ko nan tapi ray yang batira arura sina ko nan tawroy ay man ta yari o tira na arura basina ko na ni mga katawroy tarira ni manira iman ta yari ngana ya kita ray yang o gen kana sa kitime to nung takanta ni ngayo o ni sina pun karawira sina o dirira o sinagi ko na ni yang o ti katawroy Ibu ni Rora, naku ya tadi dah memahir. Ikan na nga tibibit na kung demakuri aroy. Ngana ko sa namakin na ba ko sa insugusin ko eh. Na may yoki. Sinakain ni maguri at akanta ni nga si Tawana. Sinakain na ko, sinabi ko ibukin tawe. Ngana ko sa to baby sinako. Hindi may way. Na may nako ni mayangam. Sinakain na ko, sinakain maguri anu watapo tirong-orong. Roy. O ni katawroy ito po tan namat. Ang kana ko sa namakin na ba, tiyamat ang kuya ko merurong kiyari kay dum to kora-kora. Wala makin na to kora-kora. O nga bukiya kaya memer.
Saki si narora. Saki na kono kon si ngaira. Ngaira ya puni merung ya kitangira ni mga kamerunga kito ya kitangira mga tira. Ngkana sinamaki na si merung sana kon ikaw ngaya akia mer. Sinari ki pangaira kanje kare sa ikakari kira kaya titangitangiri. Payongo ni kora temen na betemen. Pasongo na kikasuka temen na betemen. Pay na punta ko na ko iponirong. Ibuki na pa ikot takira. Ki popo takira. Sinaponi kora ye. Ikot takira inanon ni Kristo. Puni ngaira rapatan ni Kristo. Punte bebete na ko ilan tayo. Sinariya inaki na ko. Isi ngaira. Tayo na ko singgoy. Tayo ko singgoy. Jesu ay tangirira pas na ikoy ko sila ni ka ngaira. Pas na boki ya rora akia kay na no bokay. Hindi tayo risiko tayo na smoke group. Kaya ni po ni Meroro, baraw ngaira, inan ni Kuwawa, inan ni Kristo. Si po ni kari kira kaya tangira, o tiyo ni Meki. Nga na akit, igoy gotaki. Ay na akit, tiri kira kaya inan ni tangira, o tiyo ni Meki. Mga yari, igoy gotakira, ibukin tawa, na po ni kari kira kaya tangira, o tiyo ni Meki, irawan ang tatamilyan ako. Hindi po ngayon, yang oya, paantay ako na ni kaunga. Tosimen nam tete, am tataro. Kaya ko asim na koy na. Inarang damero ang nayaron ari iriyon na kukanta ni ngay. Raw, ayo punte, takaw nga na koy na. Ate bibitin, nanuano na koy na. Sinari niyang oya, pantay ya sinakuna ni kawariya. Nisi tete na koy na. Nisi tataro na koy na. Ato, tirari ka sikuna ni koroya. Ni buokin tapay yarang waririk. Aramakurian, erang ni meta ibugin ni kaungakin o kakura-kurakin. Ayo, si pangara, yang kami kanti karisian tayo. Sinabusiya tamin Yesu apa na kakapaya di rong-rong ayon ako. Pasinagi mamaning ang tayo na ko, paigoy ko takila, bundangan nila daungan na. Sinagi kakamay na ko ira. Pon sitawa na ngaira, sitawa na takanta ni nga, sinabi ni makulin ako yay. At Yesu ay nakakapaya na ni kape. Akamdasin ako. Era pa de despanga meron na lang sinari kawabe sabi na tira ke pas nakairira de nene sinakairira de nene de aita merwara tie puputa ki kumakato na ba yabusin kami.
na taru ni kainira sa berak tar. Sini poi ko sikai tau ko tamera Jesua. Jerong-orong na koy dan ti tapasay. Adi akaw ngay da Jesua. Pa rai ni kahawa ki ro ra ti koy ko tak Jesu. Ati ka ngongay merin ra Jesu. Sikakowa pa sa mena inun po ngay kakaisira. Sa nuri kanikina ki asan te kina ki wasan ko dia kinta paipar. Sibusiyo ko tamera. Kuna katime to ay inun ti koy ko taki. Ati ka kora-kora merin ra Jesu. Pa song ang time to ang tauroy manja te di ko ki tamera. Kuna kapay ra Jesu ang tapasay yo pa sa busiyo. Abi ako rog pani kapen iyo na inun tapos sa iyo may aporoy meron. Pai kaya taron ka ani ko ilon Kristo Yesu apo ni ngayaraw yo sa kame. Amen. Iya kanda ba sa aben ni guys po teman niya ba? Sana ni katawan ng teman niya ba? Mga yay sitag na kaya kaya min di takatawan ng takamateri ni min sitag na kaya kaya. Kampasin ba sa guys po teman niya ba ni kapen? Sabi ni busumaya gini kapen ni kundi teman niya ba?